ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, padayon tang nagampo alang sa kasulbaran ining pandemic nga mihasol sa tibuok kalibutan. Sayod tang ang Ginoo ray makasumpo niini pinaagi usab sa atong timos nga pagtuo ug pagpaubos ug pagbiya sa atong mga kalapasan. Iampo sad nato ang atong mga benefactors, mga donors dinhi sa atong parokya nga tagan sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan sa matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluhii kami. Ginoo, kaluhii kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhii kami. Kristo kaluhii kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga way kinutuban, among sinugdan ug mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo ug patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagadaig kanimo. Pasaylua ang among mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Nahum. Nineve, gisulong ka na, miabot na ang gahom nga mulumpag kanimo. Andama ang imong mga panalipod, bantay ang dalan, pangandam alang sa gubat. Pula ang taming sa mga sundalo, nga misulong kanimo, ug pula usab ang ilang bisti. Nagpangidlap sama sa kalayo ang ilang mga karwahe, ug nagpanikad ang ilang mga kabayo. Alaot ang syudad, diin naghitak ang pinatyanay, napuno sa mga bakak ug inilog, ug walay hunong ang pagpinatyanay, ang pagpangawat. Pamati sa hinagiyo sa latigo, sa kabanha sa ligid, ug nagdagan nga mga kabayo nga naguntol-untol nga karwahe. Misulong na ang kabalyero, nagpangidlap ang espada, ug nagsinaw-sinaw ang bangkaw. Daghang nangamatay, nagtipunog ang mga haya, ug dili kini maihap. Nadagma sila sa mga patayng lawas. Labayon ko ikaw hugaw, ug dumtan ko ikaw. Ug himuong talan-awon sa katawhan. Ug ang tanan nga mutan-aw kanimo, mulikay ug muingon. Nagunob ang Nineve, kinsay muhilak alang kaniya. Asa ako mangitag mga tao nga mulipay kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Hapit na ang adlaw sa ilang katalagman ug ang ilang kamatayon duol ng kanila. Sa walay duha-duha ang Ginoo magbuhat sa katarong alang sa iyang katawhan. Sa iyang mga sulugoon maluoy siya. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi.
Busa hikatunin ninyo nga ako lamang mao ang Dios, ug walay laing Dios gawas kanako. Ako mao ang nagdala sa kamatayon ug sa kinabuhi. Ako ang nagpahamtang sa mga samad ug ang nag-alima kanila. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Bairon ko ang akong nagpangidlap nga espada ug ang akong kamot mukuot sa akong gapasan. Uban sa panimalus, panimaslan ko ang akong mga kaaway ug balusan ko sila nga nagdumot kanako. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus, ug mosunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini, dinhi ani ay pipila nga dili mamatay hangtod nga hikit-an nila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung naa kay kaila nga banggiitan nga huwis, niya siya'y nagdas imong kaso, unsa may imong buhaton, aron siguro gyud kang mudaog. Awa mo kasuay, kana bang na kay kaso? Sige na lang, ari na lang ta sa kuan. Kanang imong anak, hagbungonon niya ang principal. Sa may imong buhatos principal. Imo gina siyang suoron. Niya suoron nimo, imong pangutan-on ug unsay iyang mga gusto, unsay mga hilig niya. Niya katong iyang gusto, katong mga hilig niya, imo dayon to siyang ihatag aron nga inigabot na sa paghukom, final ng hukom sa imong anak, pasal dali ra kay inighonghong nimo, ma'am, akong anak ba, ako mo ng anak si kuan, kanang siaw kayo, nagbungonon ra ba na, ma'am? Ingon siya, ay si ma'am sadoy, ana di ay mangga, ma'am, gusto man kang tamis nga mangga, ma'am, no? Ay ikaw no magunahuna pa jud kanako, ana. Nya ang resulta ana, unsa man? Pasar. Mao na si Kristo, siya man maoy matud pastubag nato sa Salmo, siya maoy unsa ta? Tigpahamtang sa kamatayon o siya sad ang maghatag sa kinabuhi. In short, siya mo'y overall judge. Kita dinhing nagpanaw sa kalibutan, hukmanan ta at the end.
Dunay judgment at the end. Bisan gid dinis kalibutan magpractice manggitag judgment. Ako karon nagwali, kamo diha sige man san mo judge nako. No, sige mo ingon kanis father babalik-balik kining iyang wali no, wa gini lainan. Or nasa ga-judge nyo diha nga kanis father no nindot sa ni siya muwali. Nya inyo din ang isulti nako. Aron na ginigingon ninyo nga pader way bugas diha sa di bugas. Inyo man kong daygon mga ululuhan sa tigusog sa mong ulo-ulo. Or tingali ang uban ninyo ga-judge sad nako nga kaning gipanulting father gibuhat kaniniya nga mura mag-animal man kini siya naon. Nya magsige magpangoriksyon ani atong sala unsa na siya wa gid na siya isa. Nay mo judge kita part gid na sa atong kinabuhi nga hukman ta pero dili man ni final ang ato mga judgment dinhi. Ang final gyud kadtog yung iya kay siya maoy tighatag sa kinabuhi og tig pahamtang sa kamatayon. Nakaron unsa may gusto aning atong judge kani si Jesus? Unsa may makapalipay niya? Matod pa niya diri sa atong ebanghelyo, may makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Bisag unsa pa kuno ang ato dinhing nahuptan sa kalibutan, wa gyud usa ana nga makapabawi sa tong kinabuhi. Kung iya na ganing ipahamtang ang kamatayon nato, din agid na ma-reverse bisag ingnon pa na nimo pari ko Lord, obispo ko Lord, santo papa ko Lord, lay minister ko Lord. Impierno mga ito Padersiano, ikaw na ba noon? Katikista ko Lord, wa naman mo'y gamit kay, wa naman COVID man. Mananabtan ko Lord, samot na ka, labi na, senior na ka, wa na din, adyo ka mabawi. Bisa pag moingon ko, ako'y naka-stained glass dito sa kaniganing simbahan sa San Vicente Lord. Sana ilong diya, madugmok naman ang imong stained glass. So wa gid tay mahimo para mabawi ang kinabuhi. Unsa ra may makapabawi sa kinabuhi? Diara ay tanawa ha. Ang buot mahimong akong tinun-an kinahanglan nga hikalimta niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Mao ni makapalipay aning atong judge. Kalimti ang imong kaugalingon. Kung hilig kay ka mamutang og perfume, ayaw na pamutang og perfume. Kalimti ba? Hilig kay kang magpa-color sa imong buhok, kalimti na. Ayaw na. Kay para ra na sa imong kaugalingon. Hilig kay ka magsigi og pangiskis ana imong kilay, kalimti na. Hilig kay ka nga magsigig pangural anang imong balay, kalimti na. Igihan kay ka sa imong balay og sa imong yuta, kalimti na. Nya part mo sana sa imong kaugalingon kanang imong mga gimahal, sama ng imong bana, imong anak, imong asawa, imong ginikanan, kalimti na silang tanan. Lipay kayong atong judge ana, basta buhaton na nimo. Nya ang uyab, kalimti. Ang kabit, ayaw. Ayaw kalimti nga kana sala na. Ano akong pasabot. Kay malimot ka nga sala day na basig adto na ka dito magpaulian. So mao nay makalipay aning atong judge. So inig atubang nato didto unya mas gihigugma nato siya kaysa atong kaugalingon. Lipay kay siya na. Lipay kayo. Nya sunod. Unsa man to iyang sunod? Pasana ang imong cross. Kana bang ayaw pagpunay reklamo sa imong kasakit. Lipay kayong atong Ginoo ana basta magantos tas kalibutan nga way reklamo. Kana bang gitawag sa in English og go through the pain without complain. Go through the pain without complain. Unsa maroy kasakit nimo? Kanang siging tap-tap. Hala pag tap-tap diha nga way reklamo. Unsa maroy kasakit nimo? Wa kay bugas. Hala hingoy ab diha nga way reklamo. Hingoy ab lang. Ayaw na pagsiging reklamo. Kagutom mo, kagutom. Hingoy ab lang.
Unsa may imong reklamo karon? Ang imong silingan nga nangali sa inyong kanal mo nang mulunop na mo iniguan. Langoy lang, ayaw reklamo. Langoy lang. Binaki ba? Ayaw na pag sige reklamo, animal na dia. Sige pangulak. Ayaw na lang. Kay kana siya maparihan na sa first reading. Kay wa man na siya kahimutis Ginoo, ipasulong na siya sa Ginoo sa mga kaaway. Ug alaot kay na siya, mura na siya Nineve, kinsa may muluwas nimo. Oo. Kana mga kusog ay mangural sa ilang balay niya, pitos na kayong agianan, kana ipasulong na sa Ginoo. Kanang di magpaagis kanal sa ilang lugar, niya maglunop na nung silingan, kana ipasulong na sa Ginoo. Kisa may mga sulong sino, pula kuno ang ilang mga isulob. Unsa man na, color na sa kayo. Ang yawa mo'y nagdaan na. Kamong na nagpuwa diha, mga yawanon mo. Joke lang ha. Nasipyat akong baba. Pero posible sa noon. Kana bang kayo ba? Kayo. O na, tugutan sa Ginoo. Amo na karon kay kita, mga masinupako naman kita sa Ginoo. Sa may resulta, gipasulong na tas COVID. Kinsa may makaluwas na to karon. Kanang sige og tap di na nakaluwas oy. Di nakaluwas. Kanang magsige kag kuan unsa na ilang ipangutang kanang ipamuksul ob nimo mura kag astronaut. Di nakaluwas. Kanang ibutang-butang dinhi nga unsa to tawag na? Mo kanang magsiga-siga. Di nakaluwas oy. Wa gyud. Ang makaluwas ra gid nato ang tag-iya sa hangin, ang tag-iya sa kalibutan, ang tag-iya sa universo, ang tag-iya sa atong health, ang tag-iya sa atong lawas ug kalag nga mao ang Ginoo. Nya unsa man nato si aron niya tang luwason? Ato siyang lipayon. Deny yourself, take up your cross, follow his footsteps. The footsteps of truth, the footsteps of love, the footsteps of service. The footsteps of sacrifice. Mao na atong sundon. Buhato na nato tanan. Kita gid tibaw kalibutan, magbuhat ana. Unsay resulta? Papas ning COVID. Lipayon tas Ginoo, ibalik niya ang kinabuhi, di niya ipahamtang ang kamatayon. Mao ra gid na. Nya kamo, andam na mo diha nga mo deny sa inyong kaugalingon. Masigugmao na ron ninyo ang inyong mga silingan kaysa inyong kaugalingon. Uy, tubag uy. Higugmao na ninyo inyong silingan kaysa inyong kaugalingon. Very good. Mas higugmao ninyo ang pari kaysa inyong bana. Not good. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, mudangop kita sa Dios karon nga mapaubsanon sayod kita nga siya ang naghatag sa tanan. Busa moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa simbahang Katoliko nga sa kanunay magbadasigon sa tanang katawhan sa pagpaambit sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong nasod nga atong mapatunhay ang panaghiusa sa tanang tao, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabato na sa hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay sa grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya nga ilang sa ilang kinabuhi. Malikay sila
sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa sulgoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga kalag sa purgatorio nga makalingkawas na sila sa ilang pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Ginoo, dungga ang amo mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my unblame, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig himaya sa iyang ngalan, alang usab sa tibok kapuslanan sa tibok nimong santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santusa kining mga gasa ug itugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matara. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasahilo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang hinarian ang gahom ug ang himaya hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manang sad kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ko angay kalawat kanimo apan Panulo lamang o mamaayo ako.
Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. To your hands I commit again with all I am for you, Lord. Hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, and all I am. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasundnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo kami. San Rafael Arcangel. Iampo kami. San Roque. Iampo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo kami. San Pedro Calungsod. Iampo kami. San Vicente Ferrer. Iampo kami. Usa sa mga nindot nga gahasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnong kinabuhi. Kanabang kinabuhi nga perming malipayon, way sakit, wa pagyoy kamatayon. Nya unsaon man nato, ato lang yung lipayon ang atong maghuhukom nga mao si Kristo. Unsa to iyang makalipay niya? Kalimti ang imong kaugalingon, pasana ang imong cross,
o mosunod ta sa iyang kinabuhi. Kana lipay kay siya na bisag unsay atong pangayoon ihatag gid na niya. Karon nangayo ko sa Ginoo og lamdag ako sang pagkonsulta sa atong PPC o sa finance nga mga personnel niuyon sad mi nga ato gining i-upgrade ang atong sound system. Ako ning gipa-contract og mga sound system specialist, kasaligan ni silang mga kompanya kay murag mga 80% sa atong mga parishes dinhi sa Cebu ug sa Visayas sila may nag-install sa mga sound systems. Nindot ba? So nihatag na to sila sa una na itong partial nga tabang mo to nakabayad tag mga 100,000 ni arang-arang og jutay ang atong sounds pero karon kusog kay mo feedback kay ang ato mga speakers individually powered mo nang dili siya ma-adjust pinaagi sa equalizer o sa ato direng sa tawagana limot ako na sa na dire nya ang ato sa diring mixer atong mixer sa dire kanang mura bita siya og muhang na ba kanang og imo siyang ius-us wala gyapon epekto usahay sa bukalit sa kusog kayo bisag naka-off na ang tanang control so meaning mas maguwang panako no so atong i-upgrade ang package 800,000 actually 800 kapin pero ako na lang mo angkon atong kapin kay 10 pesos naman sa kapin kanang kuan 800,000 nya nga ko ani magkinahanglan ta og 40 ka tawo nga mohatag og 20,000. So palista mo kamong gusto no tag 20,000 40 ka buok nya asam na nako girelate ang 40 kanang 40 mo na siya the fulfillment of God's plans 40 ka adlaw si Moses nangayo sa sugo sa Ginoo didto sa Mount Sinai na fulfilled ang promise after 40 days 40 ka adlaw nga si Kristo nag fasting and abstinence didto sa disyerto na fulfilled ang mission sa Ginoo 40 ka adlaw nga si Kristo nagsuroy-suroy sa kalibutan una ni sakas langit na fulfilled ang pag-establish sa simbahan ana 40 ka adlaw ang lunop ni Hupas ang lunop ni Noe mao sa na siya ikaw gyapon ang butang tuba mo ni akong gisulti so 40 meaningful man ang 40 sa Bible so 40 katag 20,000 tiksilan ko ninyo or i-message ko kung gusto mong mo sponsor dili necessarily nga ihatag dayon ang kwarta pledge lang father mo angkon kog usa ka 20,000 father mo angkon kog 40 ka 20,000 awa na di na ko mo announce sunod bitaw so salamat daan ninyo mga generous parishioners online o territorial parishioners. Salamat kay sa inyong tabang. So ato ning i-upgrade ang atong sound system para di na magsigig feedback, di na magsigi og syagit-syagit no. Hopefully, pero magsigig syagit, ilisan nato ang technician. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.